istorya di ay. So nainangutana din sa Bukidnon. Kung dili ka kahatag kapitulo bersikulo, igo ka sa Juan 8:44 makakon ka. So ang pangutanan, asa man mabasa sa Biblia base sa inyong baruganan nga litra por litra nga miingon ang Ginoo dili maluwas ang mga Katoliko. Asa man mabasa? Lagi asa man ang mabasa according sa pangutana. Asa man mabasa sa Biblia nga miingon ang Ginoo dili maluwas ang mga Katoliko. Ay, mo nang giwali ka kalimot amnesia na wala ito yung suot. So dili ka tubag bro, no? Dili ka tubag ay. So akong pangutana nimo, according nimo dili maluwas ang wisik-wisik lang nga bunyag o bautismo. Sumala sa Bible, si San Pablo diha na sa iyang balay gibunyagan. Unya ang balay wa man ay suba, so mugawas nga gibubuan lang sa tubig. So dili pod maluwas si San Pablo. Ang nasulat sa Biblia, moto'y tinood, kung dili ka matuslog sa tubig kung espiritu, di ka kasulod sa gingarihan sa langit. Si Pablo nga gibunyagan, wa po yung mabasa si Pablo gibunyagan atong tabay nga or swimming pool diya sa sulod, huwag mabasa. So atong basahon nga si San Pablo diha sa balay gibunyagan. Aron maklaro nato nga bubo sa tubig ang gigamit sa nagbunyag. Atong basahon ha? Kaya according nimo dili maluwas ang gibubuan o ang wisik-wisik. Yan natay viewers dire nga nagpayag nga mabasa sa Bible ang wisik. So ato nang basahon pod, no? So dinhi si San Pablo diha sa balay gibunyagan. So apil siya sa imong giakusahan nga dili maluwas. Kay ang imong giingon maluwas lang ang tao kung sa suba o giunlod siya sa tubig. Ato basahon ha? Nga si San Pablo diha sa balay gibunyagan. Buhat 9:17 ngadto sa 18. Busa miadto siya na niya sa balay o gipandong niya kang Saulo mao si San Pablo. Sa buhat 13:13 si Saulo mao ni si San Pablo. Ang iyang makamot unya mingon siya, igsoong Saulo, ang Ginoong Hesus nagpakita kanimo dito sa dalan sa imong pagpaingon ani, nagpadala ka nako aron makakita ka pag-usab og mapuno sa Espiritu Santo. Diha may nangahulog nga daw mga himbi sa isda gikan sa mata ni Saulo og nakakita siya pag-usab. Mitindog siya o gibautismohan. So gibautismohan si San Pablo diha sa iyang balay. Unya wa may balay nga naay suba. So it is very understandable nga ang bunyag nga iyang nadawat buo sa ulo. Now, according nimo, dili maluwas ang wisik-wisik. So si San Pablo dili pud siya maluwas kay wisik-wisik naman. Huwag mabasa Na? nga si Pablo naluwas tungod atong wisik-wisik. So, Ang bunyag ni Pablo di man wisik, ituslog mas tubig. diha na siya sa balay gibunyagan gitoslog. May tubig. Alam. Dugangan man imo ang Bible nga ang balay. So, ang balay sa una dili man siminto, mga kahoy man. Aling pastor pangayo kay mangyatagon kay na. Oh. Bunot tatagi. Tagay na 50. Oh. O ihatag na tanan. 200 gikot 5 pesos na igatag. Kusugay ka budawat og halad sa imong membro nya muhatag. Tabangonon biya ni kay wa biya ni sa kwan. Anak ko ning 20. Sige. Ay 20 dia kita ko kaniya. Ay 20. Ay lang. Yes. 5 na giyatag o tenin pastor. Kusugay mo dawat og halad sa membro niya muhatag sa mga tao 5. Kusog bitaw ka mo dawat og halad sa imong membro. Wala klaro to ito igsoon manubag no. So iyang giakusahan nga si San Pablo wala maluwas kay si San Pablo diha naman sa balay gibautismohan. Bro kay wa man di ay nasulat ang birthday ni Kristo sa Biblia nganong nagbuot-buot man mong sulat nga Disyembre 25 ng tawo si Kristo
Kristo. Wala man may nagbot-bot og sulat. Asa man namo nang gisulat sa Bible ng Disyembre 25. So wala may nagbot-bot og sulat diya sa Bible nga Disyembre 25. Ang mga historian, ang simbahan, mitudlo nga Disyembre 25 na tawo ang Ginoo, mo nang gi-record sa kasaysayan. Ang mga historian maingon nga it was December 25 ang birthday ni Lord Jesus based on the church he was founded. Ana, so kinsa man mo musupak nga mini raman mo nga sikta. So natay isong sa Media Adventist basig mangutana na no kay mingon ra ba nga ay pwede siya mangutana no. So ang tubag brother, kinsa man kang musupak o kanay imong pastor kinsa man ang musupak nga ang mga Christian according sa history celebrates already the birth of Jesus Christ on December 25. Kinsa man mo musupak nga protestante raman mo. Oh. So mo na hinumduman nato mag-isuon. Oh. Kinsa man mo nga musupak nga protestante raman mo. Unya, moingon mo na sa kalendaryo ang Disyembre 25, di ayaw mo gamit ana kay Katoliko may nagbuhat ana. So, muna mga iso na, padayon ta mga iso na tutong tubagon tong giingon ni Brother Pastor ng wisik-wisik na bunyag sayo. Mga ison, human ni Lord Jesus, si Lord Jesus, gibunyagan siya sa suba sa Jordan. Pero human to, ang mga apostoles mamunyag na bisan asa. 3,000 sa usa ka adlaw ang iyang gibunyagan. Kauban ang ubang mga apostoles. Kung suba to gibunyagan, mahuman ka ng 3,000 ka tao og bunyag sulod sa usa ka adlaw, pero naabagyo gibunyagan sulod sa usa ka adlaw nga 3,000 ka tao. Ato basahon mga ison ang buhat 2:38 ngadto 39. Gaygon din eh. Tuon lang yun mga ison ha. Unya mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kaya ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga nag-atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Hesus sa 40. Nangalyo po si Pedro kanila ug miagda nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot kay pangtang nining daotang katawan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe og nagpabunyag. Mga 3,000 ka tao ang naidugang sa pundok sa magtotoo ni adtong adlaw. Binaliman ka. Sulod sa usa ka adlaw gibunyagan ang 3,000 ka tao. Imagine daw ninyo mahuman ba na og bunyag sulod sa usa ka adlaw kung nangita pa sila suba. Pero naabag yun sa balang kasulatan nga bubuan lang og limpyong tubig. Ato masahon mga igsoon, gipahayag na nadaan sa Ezekiel 36:25 ug naapo na sa Numeros or sa Leviticus kung ako sa nang tanawon. Dili mga igsoon, gipahayag na daan sa atong Ginoo ang mahitabo sa umaabot nga panahon unsaon paglimpyo ang sala sa tao. Gipahayag na dinhi sa Ezekiel 36:25. Gingon dinhi. Okay. Bubuan ko kamog limpyong tubig o malimpyo kamo sa tanan ninyong kaugawan lakip sa inyong pagkamakidiyos-Diyos. Bubuan ko kamog limpyong tubig. So kung sayo panghimo sa mga Christian o simbang Katoliko, nganong ipahayag naman na sa Ginoo nga bubuan og limpyong tubig? Now, nganong gingon na diya nga limpyong tubig? Ang gihimo sa mga pastor, limpyo bang tubig ang ilang ibunyag? Ang tubag dili. Nganuhan? Sa suba man nila bunyagan, limpyo ba din ang suba? Are you sure nga limpyo ang suba? Wow, naroon. Ang gingon din, bubuan ko kamog limpyong tubig. To make sure na very clean ang tubig, mo nang simbahan, lahi ang tubig sa ibunyag. Dili kay manguha lang dito sa suba. Napabagina, wisik-wisik, ato masahon. Numero 8 City, kung ako kalimot. Ay, dara. Sabligi sila sa tubig nga iglilinis sa paghugas sa sala. O, tanawa. Paghugas sa sala, tubig, sabligan lang. So, katong gingon ni Brad Peter na migamit sa Juan 3:35, sayop ang iyahang panguna-una ato kay iya namang gi-generalize
o exclusive nga suba na gyud dili na mao. Ezekiel 36:25 bro, wisik. Okay, babasa na bro. No, sabligi sila sa tubig kay glilinis sa paghugas sa sala. Kay ang tubig, ang bunyag paghugas man na sa sala. So dili kinahanglan nga daghang tubig kay ang nakapalimpyo mao ang bautismo. Gisimboluhan lang na siya og tubig kay ang tubig mo na gamiton sa paghugas anang islinisyon. Nabuhat 22:16. Busa pabunyag na aron mahugasan ka sa imong mga sala pinagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. So ang bunyag paghugas sa sala. So nunit nga muubong pa ka dito kay ang bunyag dili na paghugas sa lawas. Nabay mabasa sa Bible? Okay. 1 Pedro 3:20. 19:20. O sa iyang espirituanong kahimtang miadto siya og nagwali sa mga espiritu sa 20. Mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios samtang siya maipailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. 8 lamang ka tawo ang naisulod sa arka og naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo dili pinagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas kundi dili pinagi sa sad nga gihimo ngadto sa Dios gikan sa usa ka maayong konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinagi sa pagkabanaw ni Jesucristo. So mao na mga igsoon, sunodin nga iunlod nimo ang lawas sa tibok, ang tibok lawas sa suba kay ang bunyag dili na paghugas sa buling sa lawas, paghugas na sa sala. So mao na mga igsoon. So katong giwali ni Brother Pastor dako kay tong sayop. Okay, na ba? So, kauswag ni, no? Islam na nga ito igsoon, pero ato lang ning tubagon, no? Sayop ng numero 87 kay panahon ng Moses kang Jesus mao isgote oy. Waday ni siya kabalo nga ang Old Testament prefigure sa New. Nga ang gipahayag sa Old Testament nga tuman sa New Testament. Mao na nga si San Pablo gibubuan rag tubig. So di man ka kasabot brother kay Islam man ka na magkaila imong reliyon so di lang ka napo tubayan, no? Okay. Kanang nag-ingon bro nga dili Disyembre 25 wa to kasabot tama pero ako pangutanan niya kung dili Disyembre 25 unsa mang pitsaha. Okay, very good. Kanang musupak diha nga Disyembre 25 unsa mang pitsaha day natawo ang Ginoo nga gipanganak man siya ni Santa Maria. Diha ang panahon na may kalendaryo. Unsay kalendaryo nga gigamit sa una? Jewish calendar. Unsa pa? Julian calendar. Kung dili mo mutuo sa Gregorian calendar, before Christ na may Jewish calendar. Na may pitsa. Unsa man tong bulanan na tao ang Ginoo according sa ilahang kalendaryo. Tuon lagi. Di kay puro lang sopa sa Katoliko. Ya balihon way nahibawan.